Mayong udto lungsod sa hagnaw sa atong mga kasikbit nga mga lungsod. Aniya na mga balita sa kautuhon ning petsa 11 sa buwan sa Pebrero 2011 adlaw Biyernes. Sa atong mga uluhan, investigasyon sa Senado gisuspende, ibalik sa Pebrero 18. Og investigasyon sa Senado angay himuong closed door. Sa atong mga detalye, investigasyon sa Senado gisuspende ibalik Pebrero 18. Nasabutan sa mga senador nga isuspende una ang gikatakdang pagdungog sa Blue Ribbon Committee sa sunod nga semana, kabahin sa kahiwian sa militar o sa plea bargaining agreement ni kanhi AFP Comptroller Carlos Garcia. Mao kini ang gipahayag ni Senate Majority Leader Vicente Tito Soto human sa wala damhang nga pagkamatay ni kanhi AFP Chief of Staff Angelo Reyes. Matud pa ni Soto, dili mahimong mabungahon kung ipadayon ang hearing tungod sa pagsubo sa pamilya, mga higala ug apil na usab ang mga nahimong kaubay niini sa militar. Gikatakda untang padadaan sa Senado og sa Buenos Aires human duha kay gayon nga wala tunghaan niini ang hearing sa wala pa kini nagpakamatay. Miingon usab si Senate President Juan Ponce Enrile nga bisan naguol sila sa nitabo ni Reyes, magpadayon pa sila sa ilang trabaho nga mopahigayon og investigasyon aron mapasaka sa mga gikinahanglang balaod. Nagtuo si Enrile nga gipakita lamang ni Reyes nga misunod kini sa tenets sa Philippine Military Academy o nga integrity, courage ug loyalty tungod kay mas gipili paniining kutluon ang iyang kinabuhi kaysa mawala ang iyang dungog. Gibarugan gayod ni Enrile nga ang mga Senado pag gihapon og proper venue aron imbestigahan ang mga anomalyang nahitabo sa nasod aron mapaandam ang mga balaod isip bugti sa mga anomalyang gibutyag. Og sa katapusan, investigasyon sa Senado angay himuong closed door. Si Lieutenant Colonel Romero Bronner Jr., ang commander sa Special Forces sa Armed Forces of the Philippines kun AFP dinhi sa lalawigan sa Bohol, miingon sa sugyot ni Senador Gringo Honasan nga himuong closed door ang gipahigayong pagpakisusi sa giingong anomalya sa pagdumala sa gahing pondo sa armadong kusog sa nasod. Kini tungod kay ang maong investigasyon nga gipahigayon sa Senado midahig og mga dagkong opisyales sa militar. Giluwat ni Bronner kining maong pamahayag aging reaksyon sa gisangputan ni Retired General Angelo Reyes. Gipahayag usab ni Bronner atol sa programang Inyong Alagad sa istasyon DYRD AM nga mas maayo ng dili i-live coverage sa telebisyon ang investigasyon aron malikayan ang trial by publicity. Tungod kay murag sad-an naman ang pagtratar sa mga nag-imbestigang senador ngadto sa ilang mga gipang-imbita. Sa tanaw ni Bronner, murag gipakaulawan raman sa mga senador ang mga gipangdapit nga mga resource persons. Nang hinautos si Bronner nga likayan na usab unta ni Senador Trillanes nga himuong personalan ang iyang pagpangutana sa ilang mga resource persons nga ilang gipang-imbitar ngadto sa Senado. Ang mga anomalyang gipang-imbestigahan sa Senado karon ay giingong dugay ng nahitabo o gani dugay ng mga lakang sa pagreporma sa sistema. Sa AFP, apil na niini ang pagpausbaw sa mga suhulan sa mga kawani niini. Gawas pa nga nabilanggo naman gani ang mga gipasanginland. Matud pa nga dugay ng giwagtang ang opisina sa Comptroller sa AFP o gihulipan na og upat ka nagkanalaing buhatan nga maoy nag-atimayn sa paggastos sa pundo sa militar. O mao kadto mga balita sa kautuhon nga nahipos sa atong lawak balitaanan sa DYJP FM 100.1 na radyo ng bayan. Ubos sa itong pakigtambayayong sa Philippine Information Agency kon PIA Tagbilaran City Information Center. Hangtod sa sunod higayon sa ngalan ni Mr. Onel Beru, kini si Lizelle Galapin og mayong udto kaninyong tanan.
Inyong nabati ang DYJP Balita, ang isamigan